maghahandog ng Madong adlaw sa tanan, ako na sab ni Junjun Oliver and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Ug lain na usab nga video guys, continuation ni sa amohang overnight sa Mother Dam sa San Pascual, Ubay, Bohol. Ug sa mga bago pa sa aton channel guys, palihog ko pindot sa subscribe button. Please subscribe Junjun's TV and click the notification bell aron updated mo sa mga latest video nga atong i-upload, and of course please share o sub sa maong mga video guys. Okay, so guys, karong gabi na again ni ata sa San Pascual Mother Dam para among ipakita ninyo ang kaaligre ug kaanindot nining lugar atong pagmasdan ang kanindot sa maong lugar anig kakadlawon anig kabuntag sa Diyo guys. Okay? Og di na to lang anon guys. Tara! Kloy oh, nangahoy. Very good. That was brought to you by Kloy. Huh? Ang biyo hadyo kadyo. Uy, purame, to adar ko. To adar ko. Ala ni dong nagdar ko nga ni. To adar ko. Sakay tagdar ko. Ta adar ko padong da. Pagkaluoy, wain tao yung mga kuha. Di ka jud makapanihapon ron. Why ko ha purame? Oy laman mo. Wa jud tatay suwa. Kulit to. Nanapod magpadoon na pod sa sgur. Ikaw si paano to si Purame, mga onata. Oy, mga anak. Mga ona. The table is ready. Where's the table? Okay, let's pray. La. Thank you Lord God sa panahon sa panahon nga mi iwan. Ug Lord, padalingin ni kani nga pagkaon Lord God nga kani mga dugang na mugkusog kabas-kusog ang lawas. Protection ni kami Lord God sa mga pagcamping karon. Kay kami sa diskas sa katalagman. Wala kami mahimo Lord God ug wala ka. Dili ka na kong gisaligip sa lamatan in Jesus name. Amen. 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 Kainan na. Let's eat.
Doy, imo nang gikuan, susi, nana. Wow, man giwa man mo. Managadag ko ano sige. Bigo. Uy, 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 uy. Hala! Wow! Wow, it's a big. Nanay ka nakapanihapon na ta. Wow. Ay, ganina rada ay na. Wow. Imo dadan. Ito na isog ba? Suba na pabaho ba? No. Hmm. Koda ha. Ngano laging ning kuan? Uy, patay naman. Munang bahay na. Okay. Uy, naginhawa pa. Okay ra pod. Di na ni siya matabang. Apa man ka? Okay. Oh, sige. Wala na doy ning liho. Ning lokso mo balik ni ron. Ha? Basig manginalan pa ni gatas, ibalik na ni Doy. Balik ka ha. Ikaw, dito lang uy. Uy, nawa, diretso. Ikatulo, wa. Lagi. Maho ng isda ng tiil, aw kamot. Wa gihapon, 0. Uy. Mysticable. Pila pa din ni kapaan? Madya na naman, di masiro. So niya na guys, oh. Among gibalik ag kuan. Among gibalik ag gamay man looy. Among ibalik buhi pa man din, lokso good siya. Nako Japan ra siguro to. Uy. Wag yapon? Okay, mo balik na ko sa ibabaw doy. Ito ara to among kuan to ah. Ito si Purami. Nalingas among shooting. Okay, mabalik na ko sa taas guys. So narag among tent guys. Diba nindot tanawon? Oh, see? The beauty of nature. Kuha ko dari taga kay hatag ni Manoy.